Satellite Office sa City Disaster Risk Reduction and Management Department sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City, gibuksan na. Pagresponde sa mga emerhensiya sa ikaduhang distrito sa syudad, mas mapadali na pinaagi niini. Ano report? Hingpit na nga gibuksan sa Cagayan de Oro City LGU ang Satellite Office sa City Disaster Risk Reduction and Management Department nga naa nahimutang sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Ang maong pasilidad, fully operational ug kompleto sab sa mga kagamitang pang-rescue. Sumala ni CDRRMD Head Nick Habagat nga ilang gituyo ang pagplastar sa maong lugar tungod sagad dinhi ang taas nga natalang disgrasya. Always a challenge na namo pag may mga disgrasya din eh. Kaya nga itong mga personnel gikan pa sa City Hall. And then considering sa volume of traffic especially during kanang rush hour, di yun na to makuha ang atong response time. So kana crucial kina siya kay in every accident, especially trauma, naragyo tayo pila ka minuto diya para matabangan natong kinabuhi sa usa ka tao. Ang maong two-story building gipunduhan matud pa sa local government unit ug 8 million pesos. Adunay training room sa ibabaw nga bahin ug living quarters sa EMS ug user sa ubos. Naka-station sab sa maong satellite office ang usa ka team sa Emergency Medical Service ug usa ka team sa Urban Search and Rescue nga andam nga moresponde sa bisan unsang emerhensiya. Laraw karon sa CDRRMD nga mapaubos ang ilang response time ngadto sa 5 ka minuto lamang. This will not only serve Barangay Agusan but all of the neighboring barangays nga ato po nang gitan-aw nga wala po tayo na nagmata-mata lang base po sa atong heatmap no asa tong daghan nga gagahitabong disgrasya dinhi. Pahinomdom sa CDRRMD ngadto sa publiko nga kung adunay magkinahanglan sa ilang serbisyo, idaya lang ang 911. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.